So 1/2 cup, pero ato lang yeah, slowly lang ka. Mas darker ng ihang color. Blue palitaw. Today mag-harvest mi og blue ternate kaya mo ang isagol sa palitaw. So instead of plain water, magamit ko og water with blue ternate sa ako ang palitaw na 1 cup ako ang gamiton. Akong butangan og hot water, kanang pareho magbuhat og tea. Kaya para makuha ang ma-extract ang ihang color, natural color sa blue ternate. Then i-soak na siya dira maybe 5 minutes. Slowly nagagawas ang iyang color blue. 1 cup glutinous rice. Slowly kayo gawin. Then ibutang na tong blue ternate water. So 1/2 cup, pero ato lang i-adjust kay kung basa kaayo dungagan og glutinous rice flour, tapos kung dry butangan na to additional water. I-mix kayo gawin. It's very dry. It's a bit dry? Yeah. Hindi na siya, oh. Mas okay na yung texture. I-balance lang, mag-add og water o mag-add og glutinous rice flour. Di kay siya basta, okay lang. Hindi na sa inyo kung sa kadako yung gusto. So, like that, ana. Tapos, i-flatten. I-flatten siya. So, ana siya. Okay kung dili kay siya nipis kaya para dili mabungkag ining luto sa tubig unya. So amo na namang gibuhat. Buhat mi og 25 pieces. 1.5 liter na tubig. So kung magbukal na siya, ibutang na tong glutinous flour na gi-form. It's more blue when you put it inside. Ah, really? Oh, more blue. Uy, nice. It's Getting more more- blue. Oh, Mas blue, mas dark ang iyang color. yeah. Okay, careful ha, masunog ka, careful. Ayog, ana. Ang ilhanan, kung luto na siya is maglutaw na siya. Ang ginatawag og palitaw. Broken or deformed. So, hinahinay lang. I-drain ang excess na tubig. So, pag luto na siya, ibutang ninyo, dapat dili magdikit-dikit para dili lisod i-remove. Yeah, slowly lang gani. Put the hand almost in the water. Yeah, take care. Ay. Muna niya mo ang giluto kaganiha. Mas darker ng ihang color. Nice kay tanawon. Pero natural siya kay gikan sa blue ternate ang ihang color. I-coat na nako ang palitaw diri sa kinagod nga lubi. Isa ni siya katibok nga lubi. Tapos roasted na sesame seeds. 1/2. And then 1/2 cup white sugar. I-combine na lang nako ang sugar ug ang sesame seeds para mas dali siya i-coat. So first diri na to i-coat sa lubi. I-press na to para mo dikit jud siya. Be sure na limpyo ang kamot. Next is diri. Shake para dili kay tamis.
Mao na ni ang among finished product. Blue palitaw. Isang lasa? Nice. Nice, lami dili. Hmm? Lami.